What's up guys, this is D James and I'm back with another video. Turning this on, going thing. Before ko mag-start sa akong video ron, I would like to thank sa mga nag-subscribe from May 15 to June 15. Thank you so much sa 50 subscribers nga nadugang sa akong channel. Thank you so much. And by the way, kung bago pa ka nga channel o wala pa ka-subscribe sa akong YouTube channel, please hit the subscribe button para happy ng tanan. And shout out ko kay Miss Christianike Flores. I know nga ikaw tong nag-subscribe. So, without further ado, let's start na. So, ang atong video ron kay 6 different types of girlfriends. I know klase-klase nga girlfriend no, and kung ano na murag 6 ra gyud akong nakaya. Number 1, drama queen. Mauni sila ang mga girlfriend nga attention seekers, always pabida. Kuan bitaw ka na bitaw kanang ilang saya pero sila'y mong hilak. Ilang sayo pero ang laki mo'y mag-sorry. Wala ko kasabot. Unya, at the end, kung wala na resolba ang problema, ang laki mo'y pakasawad-on, niya magbuwag. Oh no! Pwede dyan na? Number 2, detective girlfriend. Maoni sila nga mga girlfriend nga walay saling sa ilang uyab. Murag every time bitaw magkita sila sa iyang boyfriend, murag ambi mong cellphone kay kinahanglan atong halongkaton kay basig na nag-chat nimo, tanaw sa mga message requests, tanaw sa mga ignore messages, basig to adito, call logs, kung naabay mga number nga bago na register, sa text message, basig naaba dito, nailain nga Facebook account, muna nga mga babae nga walay saling sa ilang mga boyfriend. Oh no! Kaya bitaw mo yung, oy, ganong pila na makakabilit so ka-reply online man tana ka. Uy girl, nagpalit lang siya sudan. Nga bitaw unja, napagzi mas worst ka nang umulakaw ilang boyfriend sundan bitaw. Kulang na lang lubaon nun. What? Pero nga na bang mga girlfriend? Wala ako kasabot. Number 3, come and go girlfriend. Morning nga mga girlfriend nga in a relationship ang status karon, pero pagkaugma single na pod. What? Masabta ko girls. Morning nga mga bae nga in a relationship na uyab ron pero ugwapo ang kachat single. What? Murag kung ano bitaw murag nag-ilis ra sila baro kung kuan. Ngita sila laing uyab. Pero nga bitaw murag ay di na ko ganahan nimo. Gwapa ka day. Number 4, the boss girlfriend. Morning mga girlfriend nga murag tag-iyag kumpanya. Mga maldita. Murag tanan gusto nila kinahanglan sundon. Tanan nila dili gusto dili nimo sundon. Murag ikaw nga lalaki murag sa ba ni empleyado ko uyab niya. Murag ana bitaw nga mga girlfriend. Grabe ka isog. Number 5, selosa nga girlfriend. Mauni nga mga girlfriend nga masuko dayon kung naakay kauban sa picture. Kung dili man lang mangutan na bisik mo ditong mama, imong manghod, o pwede nga mga girlfriend nga ug naakay lakaw. Masuko na dayon kay basig lain imong iban, kulang na lang mag-report, maghimo kag narrative report kay may bao niya kung kisag imong kauban nagunsa ka nga bitong mga girlfriend napoy usahay nga pag naimo tawag nimo nga babae magduda na dayon kay basig na kay lain naimo text nga babae dili mo tanap si imong katrabaho nga bitaw. Last but not the least,
the dream girlfriend. Mo ni sila mga bae nga gwapa, ganag batasan, way labad kauban. Nga bitong ikaw laki nga bisan nakagimo mo sabot. Murag proud gyud ka nga ipailaila ni mga mo na kong uyab. Wow. Murag nga na bitaw kay murag naa sa iyang tanan pero naagi apoy apan. Yan na ba kay murag wa lang gyud perfect na girlfriend. O Moto ang 6 types of girlfriend and I hope you enjoy watching this video. Kung feeling mo nga yung ana imong girlfriend, i-comment kung unsa nga number sa girlfriend ang imong uyab para bibo. Ganun daw. So wala pa nag-subscribe, please subscribe to my channel. Hit the like button. Click your notification bell para updated mo sa akong mga hit the notification bell para updated mo sa akong bagong videos. So, that's it. Bye! Thanks for watching.